Gituki sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang nagkadaiyang isyu nga naglambigit sa kahimtang sa panarbaho. Ilabi na ang isyu sa sweldo sa mga trabahante o ang kapasidad usab sa mga tagduma'a sa paghatag sa usbaw sa Suholan. Kini ang tumong sa gipahigayong public hearing sa Wage Board nga gitampungan sa labor ug management sectors. Giklaro ni DOLE Regional Director Lilia Estillore kinsa mausab ang chairperson sa RTWPB 7. Nga wa sila makadawat og bag-ong petition nga nangayo og umento sa Suholan apan gusto nilang masayran ang kahimtang sa panarbaho karon. Samtang gibarugan sa hutong sa mga mamumuo ang ilang gipangayo nga 150 pesos nga legislated wage increase. Apan hugot usab kini gisupak sa management diin makadaot usab kini kanila ilabi na niadtong mga gagmayng negosyante nga dili gyud makasugakod og galing adunay ipatuman nga dakong umento sa Suholan. Nag-review naman ta karon, no? So usana, of course, ang ato ang ever increasing maging ang ato ang atong mga paliton. So mana nindot atong paminawon karon ang ilahang mga stand. Gibuhat ni gidali-dali ni para overtaken yung among efforts sa Congress, no? Para buhusan ng malamig na tubig yung among kumbate dito sa Congress. That's very drastic. Again, we have to consider this is across the board ni siya in terms of the region is concerned, no? Varying companies have varying cost structures. So if we're going to kuan, there will be maybe dako nga portion maka-afford, nasa portion nga di ka-afford. So kung ma-concern ta kung taas kayong inflation kay mahal ang mga pamaliton, and then so of course napo ni pressure na kanang kuan kanang mohangyo gyud ang mga tao na kung pwede mapasaka ang buo ang ato ang sahod.